Gipang-impound sulod sa Davao City Police Office ang 81 ka mga sakyanan sama sa motorsiklo, payong-payong nga mga tricycle ug mga four-wheeled vehicles human kini naharang sa gilusan nga Joint Oplan Bitag sasakyan sa hiniusang puwersa sa Law Enforcement and Security Forces Agencies o units dinhi sa Davao City. Kapin 300 ka mga violators ang gipang-isyuhan og mga TOPs atol sa mga inspeksyon sa may norteng bahin dinhi sa syudad, particular na sa Buhangin, Sasa ug Bunawan area. Sa interview sa DXDC RMN Davao kang DCPO Traffic Group Chief Police Superintendent Ernesto Castillo, gibutyag niini nga di lang ang pagpanakop sa malapasong mga drivers ang ilang gihingusgan apan lakip na pagsusi kung doon na ba'y mga nakasakay nga mga wanted person sa mga sakyanang gabiyahe dinhi sa syudad. Operation na ito is to apprehend all violators of Republic Act 4136. At the same time, uhuli natin yung mga carnap vehicle, na ma-identify natin kung sino yung mga sakay dahil marami tayong mga most wanted person na baka meron dito sa Davao. Kaya itong operation na ito pinagsabay-sabay ng iba-ibang agency sa Davao City. Samtang naabtan sa among team si June Badilan nga nisulay paghangyo sa traffic enforcer human kini na isyuhan og TOP tungod sa iyang side mirror atol sa inspeksyon sa may Laverna Subdivision, CP Garcia Highway, Buhangin ning syudad. Kitikitan ko niya, hangyo na ko siya nga unsa kung pwede. Ako lang bilhin ng motor kay patakuan palit ko side mirror. Masaya mo sugod kay dito sa nagbantay. Kung di man ito ko mabantay na ako may bantay kay namo ko kauban. Kinamaoy katulong operasyon nga gipanguluhan sa Davao City Police Office uban ang DCPO Traffic Group, Highway Patrol Group, Public Safety and Security Command Center, Land Transportation Office 11, Land Transportation Franchising and Regulatory Board 11, Task Force Davao ug City Transport and Traffic Management Office. Kasama mo sa balita, kasamang Amy Genita, Tatak, RMN. Tatak, RMN.